back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Asa man ta paingon? Dili lang ta. Surigid kaayo nga nahitabo ni ha. Naiubos kay ko sa gibuhat sa imong inaan. Murabag, doon ako'y sakit na mananakot na kinahanglang petisyonan aron mawa ning dapita, Jay. Isaad ko an. Pugan ko si mama kutob sa kumahibo. Nga mapakya siya sa maon niyang tinguha. Bahala nag... Dili namin mag-ilanay nga inahan og anak. Makahimo ka. Kung maura ka na yung makapahigmata ni mama nga sayop ang iyang gibuhat ka nung dili. Dili ko makatukot nga mahilayo ka nining dapitaan. Di sab ko gustong malayo ining dapita, Jay. Kay dinhi ko matao. Dinhi ko ibili ni Papa sa dihang miuban sa tulabang makakakahom dito sa langit. Nakalitan kay ko sa dihang gitug-anan ko sa kapitan. Sa tinguha ni Mama nimo. Nakumot ko ang papel nga mo igpapirmahan ni mama sa mga tao nga ilang kaapin. Wa ko'y gibuhat ka dautan, Jay. Nasayod ko ni anak. Hinungdan nga gilabanan ti kaatubangan sa akong inahan. Wa ko ipanghampok ang akong makita. Pero dili ko sa kapugan nga doon ako'y makita nga mahimong mahitabo kung dili mabantayan. Nganong dili na nimo paninguhaon nga may adlaw o ka-oras ka ano sa mahitabo ang imo makita. Maadlo ko. Ayan lang pugsa ang imong kaugalingon. Mubalik ko sa duol ni Mama. Gusto kong masayod unsa na nahitabo sa ilang panag-atubang sa kapitan, ha? An, tun-i ang akong gipadayag nimo. Baliho. Bililhon ka na sa akong kinabuhi. Musamot lang ang kasilag sa imong inahan diri nako. Wa siya lapot sa akong pagbati. Unya na ta magsulti mahitungod ana. Sige ha, muna ko nimo. Buhaton ko ang tananan. Nga dili ka mawa nining atong dapit. Baka ko ng bayhana! Og nanong bakakon makulong akong anak, ngang iyang makita, mahitabo man. Ang iya lang unta, nga mapasidan-an niya ang mga tao, aron dili matinuod ang iyang makita. O ganang magpatuo-tuo man siya! Hoy! Mayong masayod ka! Nga kung ang ako lang anak may pagbuton, di siya gusto makakita sa maabot ay! Ha? Mulaban ka yun si imong anak! Kadiyot lang. Igo na mo niya ng inyong panagsuklianay sa mga masakit nga pong. Wa pa ko makatubag sa iyang gisulti, Kap! Bognoon ta na lang eh! Aron mahuman ta dayon! O zaman, dili mo maminaw na ako? Ayaw na mo pagtingog, ha? Paminawa una ko ninyo. Nahiabot ta din he. Tungod kay gipatawag ko kamo. Gusto kong marisulbar ang inyong kasungian. Pero una ta mo padayon. Ikaw may unahon ko sa pagpangutana, Milay. Nganong imo mang gipablater si Rosing? Tungod sa iyang petisyon nga gipapirmahan sa mga tao aron mapahawa si Anastasia ning lugar. Ayaw na pagsumpay, Milay. Patubagon ko na si Rosing. Kanakap! Kana! Patubagaon na ko! Sige, Rosing. Ihatag ang imong panahom. Nganong naghimo kag petisyon bato kang Anastasia. Nagduda ko, Kap! Nga wa sa hustong panghuna-huna ka na sa anak. O kung saan ba't mong ipasabot? Nga buang ang akong anak? Kadiyot lang! Gipatubag ta mo. Ugwa ta mo mandue aron mag-iningkitay na sab sa inyong mga ngabil. Kapoy ba ninyo? Sige. Ipadayon na to ang husay, ha? Ugway magtubagay. Sumanusing.
Buang ba ang imong pag-ila kang Anastasia? May gihisgutan ba kung buang sa kong gisulti, Kap? Unsa man dito mong giingon nga kuwang ka sa pagtuog nga husto sa panghunahon ng akong anak? Mao lagi na, kuwang. Pero wa gyud ko mo ako sa imong anak nga buang. Pagkada ko kalainan sa kuwang ug sa buang, Minaro man ang imo. Hoy! Ay kung pasangili nga maro ha, Milay! Unya, unsa man bugnoon ta na lang ne? Ha! Kaya nagtuo kang mahadlo ko nimo. Bugno! Bugno! Unsa man! Ha! Maghusay ta o dili! Dili naman unta mo mga bata pa, oy. Nga dili makasabot sa gusto kong mahitabo. Ikihagad manggug kog bugno, Kap. Unya mo hilom lang ko. Ukon mo hilom ko. Abi pa lang unya ni anak kadahan nga mahadlo ko niya. Ikaw gyud magunaon na Roseng. Magbugno mo! Samtang ang inyong mga anak hapit na magkasinabtanay! Unsa? Tungod ninyo, mitukarang akong hubak. Kap? Ang akong tambal. Ang akong tambal. Kaya di na ko makaginawa. Tita, unsa na tapos inyong husay? Ha! Da! Wa mahinayon oy kay gihubak ang kapitan. Unsa? Lagi! Anogon kaayo? Kay maburakan gyud unta na kog insakto katong burkinta nga milay. Oh, hinuon. Gisakitan yun to siya sa akong katarungan nga maong naghimo kog petisyon kay kuwang sa panghuna-huna ang iyang anak. Ha! Labing mayo noon, tita. Pero, doon ako'y wa magustuhi sa gisulti ni atong babayhana sa dihang magbugno na yun unta ming duha. Ngano? Ay matod si Kapitan nga kaming mga inahan magbugno nya samtang ang among mga anak nagkasinabtanay na. Oh no! Ha? Pero huwi na, maugin na gisulti sa Kapitan. Gusto pa utak na kong iklaro sa Kapitan nga nung nakasulti siya gingon adto. Pero gikutasan naman noon siya. Nangayig tambal kay di na kuno siya makaginhawa. Na, apil ko sa mamahimong hinungdan kung atakihon na hubak ang Kapitan. Di ko palabot na nga, tita. Nagkasabot natin sila si Jay ug si Anastasia. You mean to say, doon na sila mutual feelings? Nga doon na sila relasyon? Ay, hambot lang, Wina. Kung mao ka na, kinahalang iduso ko na ang plan B. Unsay plan B, Daywina? Ha? Secret? Ay, unsaon man nato pagkalampos niya ng imong plano kung imo pa ng isikreto. Tug-ani na lang ko, iha. Pagdating ng panahon, tita. Kung may daotang mahitabo sa kapitan, ma, apil kas basulon sa iyang pamilya. Oh, nga nung maapil man kuno ko. Oy, muto na pa ay. Chirol! Ngapil kag gyud. Kay kamo may gihusay. Nga nagpalabi man mo sa inyong kasuko. O dili na patuod sa kung saan og badlong hikap. Laliman sa kaskatarungan ni Atong Roseng. Nagipasangila man niyang kuwang sa panghunahon sa Anastasia. Unsa? Mao lagi. Tungod sa akong kalagot, gihagad akong bugnos Roseng. Huh? No! Kung ako pa sa ay mo idiha milay, di na nako hagdan og bugno kato si Rosing. Ha! Magkinangtangay naming duha sa among mga ariyos. Bisag kapitan na inyong giatubang, ipatigbabaw pagkid ang inyong kasuko. Yun na para good. Klarohon tara bagod ni. Ikaw ba, Anastasia? Ikaw ha? Wa jud ko makasabot mo. Ikaw may among gilabanan. Unya, wa ka paghihapon makasabot. Nakasabot lagi ko, ma. Nakasabot ko. Husto tuod. May gisulti ang kapitan nga nakapaulbo pag-ayos sa akong kaspa. Unsa man na, ma? Trato na di mong duha si Jay. Ha? Dili, uy. Onya, Aber. Nganong miingon man ang kapitan nga magbugno ko luming duha si Roseng. Samtang ang among mga anak nagkasinabtanay na.
Hala? Ningon ni ano ang kapitan? Lagi! Ma, ang gipasabot tingali sa kapitan nga nagkasinabta na mi, mao ang among mga tumong. Ang tinguha namo nga malimpyo ang palibot. Ug at timanon ang kinaiyahan, ingon man ang mga katawan nga nagpuyo sa atong palibot. Other than that, Dayan, no mores. Maura gid na, auntie. Pagtarong ha, Anastasia. Maayong masayod ka. Nga wa jud ko'y gusto ni Anang Jay. Badi milayo eh. Naunsa ka? Sa nihitabo ni mo? Nga nang ikaw man sa magbuot sa gugmaon sa mong anak, ha? Milay! Ha! Nangayabag mo! Huna-huna ako no manoy! Ha? Huna-huna ako no malipay bako. Manoy. Bitaw! Gidudahan na siyang inahan nga buang si Anastasia. Perti na nining saway, hangtod nga misangpot na kini sa petisyon. Baya no, unya, o sa may gusto ninyo, ha? Hatagan lang gyapon ninyo gamay si Jay. Daw eh. Manoy. Oh my God, Milay. OMG! Dili man si G ang nagduda. Huh? Dili man si G ang namasangil kong Anastasia. Bisa na oy! Anak god siya! Ha? Unya! Nga naman dahil ko na anak siya, ha? Wa ba ninyo mahuna-huna? Nga moabot ang panahon nga mahigtan sa liog ka ng Jay tungod sa kinawayo siyang inahan. Ay, kanimo, Milay. Noon sa na hinuon. Mura magwa ka mag-agi na ng gugma. Ay! Ay, gugma! Gugma ba, Oroy? Ang gugma, mahognas linaw dahil kahanaw. Dahil lang di magkasabot. Aw, ang inyo ra, pero ako dyan manaw. Ay, nalantan ni mo, Manoy, kay wa pa yung kakakitag unsay hustong gugma. Manoy. Ayaw na lang ko ninyong lalisa. Muingon gani ko nga dili o dili ko musugot nga mauyab ni Anastasia katong anak sa taong burokinta kato si Jay. Period. Kanay. Anastasia. Hoy. Timan-i ang akong baon. Likayi si Jay. Nalipay na ka sa inyong panag-atubangay dito sa barangay? Ha! O ganong malipay man kuno kotse. Nga wa man mahatagig husay ang among panag-atubangay. Kay tungod nimo, giatake sa hubak ang kapitan. Unsa? Unsay tungod lang nako? Nganong ako ra may imong basulon ha, Jay? Kanto da Esmilay! Wala ito siya labot! Nga kami magduha ang gihusay sa kapitan! Kuno pa lang sa nang imong petisyon, dili mahitabo nga mag-aabot mo dito sa opisina sa kapitan. Ay, saragod si klarohon tani. Ay, ano bang ako mangyoy imong basolon? Wa ko ikaw basulam ha. Pero in town, ihunong nang imong pagtamay o pagpanghimaraot ni Anastasia. Mahimong kontrahan ka sa iyang mga paryente. Pagkawa biyan ni mo'y klaro, G, ay. Hangtod ka nga akong anak. Mukontra na ko, ha? Mao ba, G? Mao ba? Ma, Ha? Biko na be. Tug-an na lang kunos tinuod. Ayaw kong bakaki. Kay klaro na kay ka. Magsikag laban-laban ni atong Anastasia. O saman, uyab na mong si Anastasia. dili pa ma. Pero naninguha na ko sa iyang gugma. Kay siya mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Dili na mahimo. Kay may babae na kong giandam alang ni Moje. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!